Ang atong pagkasigutan karon ko lang kini nganong pasumbingay ang mga ipang sultinis Papa Jesus. Kanang daghang kasyag mga sambingay. O aga po ni pangutanan ning kuan kining espirituhanong pagkabuta kung unsa ang buot pasabutan ni Papa Jesus nga mga pulonga. Kana lang ko sa mga sulti ni man. Ang pulong boy nagapuyo uban na kanato sa diyan nagpakamatay si Kristo. Ang nag-ingon nga si Kristo dili Ginoo sa mopatay siya kay nagpakamatay siya may katungod sa mopatay. Ang sumbingay ang giingon ni Kristo kay mao nang ingon niya nga sumbingay ang pakigsulti kay bot niya nga ang buta makakita ug ang bungol makadungog, dili ba? Kay daghang nakadungog sa pangalan ni Kristo. Daghanang nakabalo, nakakita, pero nagpabuta-buta, nagpabungol-bungol kay kuhaan ang jutay kaninyo. Mautong sa espirituhanong pagkabuta pod, kumingon siya, nakakita usab kami. O kumingon siya, nganong iningon man ka nga nakakita mi? Nganong ingon man buta kami o bungol kami? Nga niingon ni si Kristo. O kung nakakita ka mo, busa sadaan ka mo. Nga naman, namas wala ang kasulatan naman dito nga ayaw na kamog dibati, kaya naglangay-langay lang ka na, di ba? Kaya lang kamog ilog ang templo sa Dios ang akong kasing-kasing. O tanawa, nakakita sila ana, nakabasa na sila ana, duha og tulong nga maghisgot ka na ako ana ako sa iyong taliwala, di ba? No? Ang gusto man nila nga butahan ang mga tao ay kuaan ang jutay kanila og idugang sa sobra kanila. Mana maghalad-halad sila og mga buta og piang nga mananap. Ang gingon ni Kristo, ang buhing halad imong kinabuhi ihatag sa Dios, tumanon ang iyang pagbuot. Mana boy, naana sa balaang kasulatan, busa ka nang nakadungog ani. Hey, kung mudapig ka mo kanako, ang mga tao nga dili gusto musuborno lang sa tao kay magdaig-daig, dili sila gustong mahawa silang pagka makasasala. Makigbatok gid na, pero dili makigbatok sa pulong kay bisan ako dili man ko mutambong sa pagkigpulong kay ang naa sa pagkigpulong naa sa Lucas 19 hantod sa 22. Basahan ninyo na nag-ingon si Kristo, dinhi kanato anaa ang magbudhi kanako, di ba? Ang naa sa akong lamisa ang nagbudhi kanako. Kanang nagdungan-dungan nag-ingon ni Kristo, kanang nagdala ninyo di, naggrupo ninyo diha, mao nang nituslob uban kaniya. Nagpakarong ingnon nga siya ang Dios. Pero hapon sa Ginoo. Oo. Mao na siya nga nagpakarong ingnon nga siya ang Dios. Boy, naa kanato ang Dios, naa sa labing ubos, naa na pod ang espiritu. Mao na nga nagsulti ko, kamo nakadungog pod, i-search niyo ni sa espirituhanong gasa. Timbang-timbangan lang ninyo, pangitaan ninyo ang tao nga nagabuhat, nga mabuhat ang iyang pulong, makita siyang buhat. Amo to nga pakita ako sa inyong buhat, pulong nga wala ang buhat. Kay pakitaon ko kamo sa akong buhat nga dako kay pagtuo, di ba? Ang pagtuo ug ang buhat. Nasa balaang kasulatan, kung magbasa kamo gikan sa sinugdanan hantod sa katapusan sa pamagat, haron mabalaan ninyo unsa ang kahulugan sa balaang kasulatan. Kay balaan man na may balaan nga pili-pilion. Mga boy, timbang-timbangon lang unta nila. Kung kinsa may nakasabot, nakadungog ni ini, ipasa ninyo ni. Kay tanawa karon ang kalibutan, kinahanglan magmaigmat ta. Kay daghang maglitag karon, dili maglitag og mga langgam. Pan-an nila ni mga pagkaon, pan-an hawanan nila ni. Kay ang gusto sa tao, dili na sila magpasan silang sana. Salamat og espirituhanong gasa na ana sa balaang kasulatan. Tanan ang mga gisulti, kung maiguan ni kumingon sila nagahukom, wala mi nagahukom. Ang gusto ka nato, dapi ka nato. Ang dili gusto makigbatok kayo sa kay Kristo. Buhi na si Kristo, dili nato ipakamatay, dili pa ipapatay pag-usap pinagis sa pagluhod nato sa cross. Buhi o nato pinagis atong buhat. Tama gid. Na kining ko angkol, kining pulong nga sambingan ni Jesus nga gatong dili sa mabalog bugang. Ang kanang pagtuon nato relihiyon, mo na ingon ni kanang kinaiya, ang bugang kinaiya na, ang suga kanang relihiyon. Mana dinhi sa atoan dili ko mobali, mas malipay pa manggani ko nga daghang mga relihiyon nga magsulti sa kamatuoran. Tanawa ang mga born again na dito, depende pod sa ilang nagdala nila. Kay kung naguna-una sila nga kuhaan ang jutay kanila gidugang sa sobra kanila, tulubagon na boy. Ang nagawali po'y tulubagon sa maghatag, kay naaman kinahanglan man gyud nga na kay kaakuhan, kay wala man ka nagawali aron makadawat ka sa wali. Unya ang katupod nga nagwali, iyan ang tulubagon kung wala sa nagsulti sa kamatuoran. Tulubagon na niya. Masa diri sa kuha, wala na itulubagon kung maghatag sa kuha kay nganuman
gisulti man ako ang kamatuoran, bahala nag ila kong libakon, bahala lag ila kong tamayon. Gaw na nga ang gamiton sa espiritu, mutugyan sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios, bahala na magpakamatay siya. Nya ako, sige na kong ingon, wala man po ko gikuha sa Ginoo, di man ako ni katungod man unta ni sa gitagaan nila nga diha na magpakisayod ang mga tao bahin sa kabubuton sa Dios. Pero wala man sila nagsulti sa kabubuton sa Dios, nagamit mahinoon sa Dios aron nahimo silang halangdon. Sa anong mingon man sila sa mga tao nga kinahanglan gud nga pasimbahon gud nila o pugson gud nga aron masimba ang mga tao kay naikuan nga Boy. ningon man si Papa Jesus nga dili sa mabali og mga bugang. Mao na boy na mga tinago ana boy. Ano mga anak, ang templo sa Dios, ang simba ka, ang tinuod nga simba mo dahil sa Ginoo, mutuman sa iyang kabubuton, matuman ang pabuot din sa iyo tamin sa langit. Akong simbahon nato siya, bisig asa ka magasimba, bisig asa ka magadayeg magunsama ka kung tuwa ka sa templo nga binuhat sa tao nga nagpasigarbo lamang ka dito. Mo tong ingon sa dinhi sa tong pundok adunay muluib ka nako, ang nagtuslob sa pan uban ka nako, kanang naglingkod pod nagpataas uban kaniya, kay moabot man si Kristo sa iglingkod sa lingkuran ng pinasidunggan. So kinsa inyong gipasidunggan, kinsa inyong gitahod, dili na mo pabasahon sa balaang kasulatan pero gibunyagan mo, di ba? Asa naman inyong pagka-propeta, asa naman ang pagka-magsasangyaw nimo, magbasa gyud sa balaang kasulatan boy, dili magbuhat og laing balaod, kinana ang mga balaod diha sa katabang sa siman, dili ba? Sulat ni San Pablo nga tos kay Timoteo, di ba? Pangulo sa simbahan o katabang sa simbahan. Mao ra na ang balaod nga gipagpili ninyo sa pangulo. Sulayon usa, umayo pa siya. Nadia basahon na. Unya humanon pagbasa, dili magpili-pili og pabor kaniya. O mao na boy, mana nga ako mahadlok gyud kay ko. Mahadlok gyud ko sa Dios kay ang nagawali gani nga si Kristo dili Dios nagpasabot. Kumbaga nag-ingon sila nga wala nay katalagman kanato kay naa kanato si Kristo dili. Si Kristo mao ang Dios, siya ang Alpha ug ang Omega, ang Espiritu bara ibara si Yahweh, si Allah. Unya naa naman kaniya matinumanon man gyud siya. Mao na yang giingon, kung dili kamo matinumanon kanako, ako magpabiling matinumanon kay di ako makalimod sa akong kaugalingon. Gihatag lang tag 1,000 ka tuig dinhi, gitagaan tag tsansa, dili siya gustong taong daotan nga patyon anang panahon na si Birheng Maria nagaampo pa. Pero pag abot na niya, laglagon ang mga taong laglagon nun, dili naman sa gusto nga ang mga tao nga dapig kaniya kanunay maghilak ug magantos, kay gusto naman siya nga kinalang malipayon na to ang katong nagasubo, di ba? Tama gud. Yan ko, salamat kayo ko nga sa imong pagtubag nga nagid sa balaang kasulatan. Ayaw na pagpasalamat sa akong pagkatawhanon boy, kay kung sila hayahay sila nga nagawali, ako gibugatan ko kay nga naman makita man ako ang kinaiya sa mga tao nga kanunay gigamit si Kristo. Giludhan ang cross nga kinulit ra man na sa tao, giludhan si Birheng Maria nga kinulit na sa tao. Kung nagluhod kaniya mutuman gid kasi ang kabubuton, imo siyang sundon, di ba? Kinalang mo dapig gid kaniya nya sige tagsubti nga matuman ang pabuot din sa iyo tamin sa langit, wala ka nagatuman pa Dios na kumingon ka pasaylo kami sa mong mga sadaingon sa pagpasaylo, wala ka nagapasaylo pa Dios na sip-sip na si mong agalon. Mao na nga ang Dios Amahan mong hulga, mugamit siya sa daotang mga espiritu. Mao na ang mga sakit, mga matay, mao na yung mga katalagman, mga kasakitan karon dinhi kay panahon naman karon, waon naman na ang iya. Laglagon ang mga laglagonon. Kanya naaman as walang kasulatan katapusan sa kalibutan. Diyan daghan ang nagiyaga no, di ba? Sulat ni Pedro, ikaduhang sulat niya katong pagpahinumdum nga mobalik siya, di ba? Daghan ang nagaingon nga ingon mobalik Kristo wa pa man lagi. Mao pa man gyapon ang dagway sa kalibutan, di ba? Naa diha. Ilan ang gituyo pag dili pagtagad niya na boy. Kay dili man sa gusto mo balik sa Dios. Mo na diri sa kuha, mingon sila dili magpatambal din nako kay ngano walihan man ako. Dili tambalan ako ang lawas kay dunay sakit nga dunay kaayuhan o dunay sakit nga musangpot sa kamatayon. Mao pod nga akong ligonon ang iyang espiritu karon mosunod iyang lawas. Ana kay na mo kabalaka. Ano nagsakit ang tao tungod sa kabalaka, ang kakog sa kahalibutanhon. Walay pakuway daghang mga pangandoy nga kuhaon naman gyapon na kung magsakit ka. Nga mo tong bulahan ang magmasakiton kay kung hayahay sa di sa mantigo mo antos di man siya mantigo mga liupo ngadto sa Dios. Nya kung masakit siya tagaan sa tsansa mahurot na iyang ari-arian mao nang pagpaminaw niya ni Kristo. Mao nang ako dinhi duha ang akong tambalan ang lawas og espiritu. Nya abot sa panahon ikaw na manubag ni anak kung lawas nun lang ka o kalibutan nun lang ka, ikaw manubag kay mo atubang magitangan to sa Dios ang Amahan mo, ang sinugdanan mo nagbuhat ka na to mo na nga espirituhan ng pagkabuta. Buta ka sa espirituhanon pero nakakita ka sa tawhanon mo nang gigamit si Kristo karon nga nahimo silang adunahan og dato kay nga naman nakakita man siya
Kung ang gusto nila nga makita silang mata, pero ang ilang nakita silang kasing-kasing ang ugma sa umaabot dili man na nila makita. Kalibutanon lang ilang pagtanaw, kalibutanon lang ilang gipamati, pero wala sila naminaw sa kaluwasan sa espirituhanong buta, sa espirituhanong pagkabuta. Nagingon nga ipadala ka na mo ang espiritu, pero nagbuhat silang mga balaod nga tawanan o haron himo silang adunahan og galang doon. Boy, pokman ta sa atong mga tinago ana sa balaang kasulatan. Wala nga kung maingon sila nako nga naghukom ko ni wala nagsulti ramang ko ani ang gusto ka nato, gusto sa mga pulong, gusto nakaila ni Kristo mo duol ug dapig ka nato mugmanhi dinhi o nakaila ni Kristo. Kaya ang si Kristo matinumanon magid mo sulti hait siya sinultian. Mo ni nga ako ang mga pinulungan hait kayo wala nagpasabot nga nagahukom ko nila kay mao man ni gamiton ang balaang kasulatan mo may gamiton sa paghukom haron dili sila magmahay. Tama gid. Anang gumingon magani ko sa Ginoo, Ginoo kuhaan ko para sa mga tawo nagpabuta-buta. Ginoo kuhaan ko para sa mga tao nagpabungol-bungol kay naluoy ako pag-ayo sa mga tao dinhi sa kalibutan kay ngano gigamit ka kanunay. Mao na nga mo na giingon si Kristo ang dili mo tuo nga si Kristo nga maong Dios nga gigamit hinuon siya kay giluwas na kuno ang kalibutan dili siya mulaglag sa taong laglagonon boy mugamit na siya sa daotang mga anghel kay patyo na niya to ang mga tao gipahilak ay ang mga anak o gipaantos ang mga anak pareho sa tuwa ang imong anak gipaantos mao tong giingon sa Ginoo katong niingon sa gipapatay ang iyang bugtong anak di ba nagpadala sa mga sulugon anas wala ang kasulatan ang wala ni paspason pagsulti nya ni gipatay iyang bugtong anak nga gipadala dito nya iyang gitapos sa pagsulti iyang sumbingay unsay buhaton sa amahan nya siya man ang atong amahan siya ang amahan sa kasaysayan ug sa kabuhatan di ba kaya niusa naman ang iyang lawas dito sa langit mo na siya nagwali siya para sa langit kung mamatay ka mo uban kaniya maghari ka mo uban kaniya ug ako karon diri nagwali po ko para sa iyo tagipangita na ko ang mga karnero kung mo sulti ako para sa pamilya na anak si Elias mo na ingon sila bubalik kuno si Kristo na ipadala ni si Elias na anas balaang kasulatan kung nakadungog ka mo sa pulong ni Elias mo na nagigamit na siya sa balaang espiritu pero kung buta ka sa espiritu hanon kung kalibutanon ka dili ka makatugkad nini para kaninyo nagapuyo mo sa kalibutan sa espiritu hanon inyo na ning naak ninyo ni tulo ka tuig ninyo nga gitudloan ko kamo nagawali ko nagasulti sa balaang kasulatan nakakita ka mo makatugkad kay magpuyo man uban kaninyo. Amen. Nanas wala ang kasulatan akong mga gisulti kanang miingon sila nga wala ni sa balaang kasulatan niya nagunit sila og Biblia sabot na gigamit lang nila nga ang Biblia gigamit nila si Kristo haron sila maadunahan og halang doon. Boy, gamita nga mapaubsanon ang balaang kasulatan kay naa si Kristo sa ubos. Amen. Sa tanan nga mga viewers ug sa mga subscribers nga kanunay nagasubaybay kami sa Espiritu Anong Gasa kinasing-kasing gayud nga nagkapasalamat kaninyo ug nagalaom sab kami nga inyong kiningasabtan ang tanan ug busa please like, share ug comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamo updated every time na mag-upload ko mga bago nga upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan mag-uban unta kaninyong tanan.